Sus, kamaldita na lang in town sa computer, oy. Sa future? Future sa imo ang lagay. Aw, maka-future na gid niya akong lagay ug imuhan akong sugton. Ay. Naunhan ko sa aktor. Pakiasa sa akong pag-anha driya, oy. Na may aktor nga ni overtake hinuon sa kuha. Gipatungan pa nga akong Kimi, oh. Ay dili ko musugot aning style ani, grabe akong sakripisyo ni Kimi tapos maunhan lang ko anang aktora nga perte rabi niya gita, oh. Manguyab ka sa mua, dugay naman sa magbarkada. Mangunay manday ka. Bito lain nag-trip ni mo eh, na barkada manuntata niya, mangunay ka sa mua, pahawa dire oy. Huli dita. Masagpa tagagwala turon. Grabe yan ninyo nagistorya ra ganita sa tong feelings nya inganaw ra ko ninyo baliwalaon ra ninyo atong pinagsamahan. Alangan dili naman pud na binarkada imuha, manguyab naman hinuon ka. Imani sugod karon dili na ta barkada ha. Ayon na kanhi dire ug ayon na ugpakita sa mua. Lakaw na dito, baga kay kagnaong ha. Oh, asa man ka padulong bay? Uli na lagi. Nagunsa di ka dito ah. Aw, nanguyab ko sila ha. Unsa? Nanguyab ka sila ha? Asa man ka nanguyab kang Kimi o kay Angie? Aw, siyempre sila duha. Unya gisugot ka. Wa gani ko gisugot bisag isa sa ilaha. Kaluoy sad nimo. Unya nganong gitulak pa ni may imong motor? Nahotdan gani ko gas. Sige ato sa ako, magtubil pa ko. Abi ba na ako rin nagapanguyab kay Kimi? May rapod nga wala siya gisugot. Ako na pimpulig panguyab kay Kimi karon. Maning kamutan ako karong adlaw nga makuha na ko si Kimi. Dili na ko maglangay kay basig may lugan pa ko sa lain. Uy, Kimi na si Kardong. Hey Kimi. Say hi. Mahay-hay ti ka diha ron. Mau palang gani pag abot na ako. Sus, kamaldita na lang in town sa computer, oy. Sa future? Future sa imo ang lagay. Aw, maka-future na gid niya akong lagay ug imuhan akong sugton. Nagunsa naman pud ka diri ah. Aw, syempre kahibalon nakagunsay tuyo na ko diri. By the way, kinsa ditong lalaki gay na? Amo ang barkada. Aw, barkada dito ninyo. Ingon lagi siya sa kuwa gay na nga nanguyab daw sa inyo. Alangan nanguyab man siya sa mua. Mao to amo ang gipalakaw kay wala mi ni sugot. Mao ba? So kinsa di gipangayaban sa inyo ang duha? Kami duha ni Anje. Grabe sa tong aktora, oy, gikuridas man sad mong duha. May rapod nga wala ninyo gisugot kay perte rapod tong yagita tong tawahan nato. Naubsan pa ganit og gasolina, siguro wala toy kwarta. Ay wala gyud ti kwarto nya gisi pa yun ang sininaw nya. Na yun pa yun may og panguyab na barkada banon tami. Bisag pag dili barkada, oy dili pud mi gusto og guyab kay man nag-eskwela pa mi basig kusion ang kifi namo sa mong mama. Maayo rapod nga wala ninyo to gisugot, oy, may pagdirian na lang ka sa kuwa Kimi kay surebol pa nga ihatod sundo ti ka sa inyong eskwelahan. Kadungog man siguro ka nga dili pa ko pwede maguyab-uyab kay masuko si mama. Kimi, sugta na lang na, sikreto ra bitaw. So sekreto na naman po Para ka. kanina tay hatod sundo no. Dili day ko. Balag magbaktas kog pila ka oras basta dili jud ko magsugot ang Kardong. Makaya din nimo ang 5 ka oras bagtason. Hay kaya na lang nako. Ano di ay kadlawon kumugikan Kaya dito sa tunga, muingon ra ba ka reklamo kag kapoy. Bitaw Kimi, sakto tong advice sa imong amiga. Sikreto lang gud, dili lang gud ta magpahalata sa imong ginikanan nga nag-uyab-uyab tan duha. Dili lagi ko kapila naman ti kagiingnan nga wala koy feeling sa imo ha. Ug ako imong sugton Kimi, kabuton nako ang bulan, ihapak nako sa imong dughan aron imong mama ako maugangan. Sus Kardong, hapakon ko ng itlog nimo diha karon wa magani ka kakuha anang imong muta nga perting bagaa kato pa kayang bulan nga perting layo ah. Bitaw Kimi, sa pila ka tuig na ko sigig panguyab sa imuha, wala jud ko nimo gisugot ba, pero maura ni ako ma-advise sa imuha Kimi. Tarong lang jud ko eskwela ha, pero hatagan ti kag pangbaon nimo para og makimi unay sa gatos Kimi. Kanira imong mahatag sa kuha. Sus dong, ma-afford ni sa akong ginikanan. Uy Kimi, naman din na si kwarta sugta na lagi na. Dili lagi ko ganahan ni. Oh, kulang man ni sa kuha. Ngano di ay para na atay baon o 50-50 ta. Dili lagi ko ani. O kung sugton nimo na hatod sundo pa ta, tagaan pa yung balon Kimi. Mas dako pa ani ang ihatag ni mama sa kuha. Ano di mong gusto? Gusto ko kabalo naman ka katong blue ba? Tunglo? Wag ka ni mo gisugot niya mangayo kag blue. Katong blue gusto ko atong 1,000. Ay blue raman di ay napakuy isa ka blue diri kadali lang ha sang kwaon. Di ara oh. Na isa ka blue diri sa kalibo. Aw ka na, mo niya akong ganahan. Pero dili pa lagi ko masugot sa imo ha. Gusto man ka Kimi, gitagaan na ka. Ya dili pa nimo sugton si Kuya Kardong. Hilom ba? Para makabalon patagdag ko pa ani. Ay makabalon di, sugtan na lang para napod ay hatod sundo. Ay, sabo. Kanito basig na lang gitaan. Basig madugan pa din karon. Kunang mo na. Ay, kulang pa manggod ni. Kulang pa na, isa ka libo naman na kadako ana.
Kulang pala gini, kay pamasahe pa lang namo, 200 na daan. Mao gani kimi no, ug imo na kong sugton dili na unta ka mamasahe, ako na unta mo hatod sundo sa imo ha. Dili, lagi ko masuko si mama, dili pa daw pwede paabrihan ako ang feelings. So unsa may angay buhaton nako para maabrihan ako ang imong feelings? Wala jud kay angay buhaton, kay wala man ko'y feeling sa imo ha. Tara Jay, uli na ta, na tay baon. Hoy kimi ang akong kwarta ibalik na, wala man gyapon ko nimo gisugot. Unsa? Wow, nimo, gihatag naman nimo sa mua. Salamat. Pandamay pang tubil manunta na ako to, naisahan man kong kimi oy. Ay, sige lang. Bahalag, naisahan ko karon. Kailang duwa ka cellphone diri naman pod. Karon. Sigurado mo balik yapon mo sa kuha. Hala, sa may hala-hala, oy. Ang atong cellphone na bilin. Tangani mo, oy. Tara, atong balikan. Hala, kimi wala na, kimi. Mo lagi ako ingon, ingon ako sugtan na to, tanawa na damay noon akong cellphone. Apil man pud ako ang cellphone, unsa day ka? Manyari imong gidagwat ang kwarta. Wala na ako gidagwa doy, unsa day ka? Gihatag sa iya. Giuli pa lang to nimo. Mabalik po na tong cellphone. Mukha nimo, ikaw man gud ay tinanga man pud gani ka? Ako magtinanga o ikaw ang nagtinanga? Oh, nagistorya mi dapat. O sana to suron, dili na to mabalik. Sa mukha nimo oy, anyag. Alang nga na damay akong cellphone kay may wala na dere. Unsa diskarte na to ato? Sugtag balik para makuha ang cellphone. Ay, ngani na lang. Atik-atikon na kog sugot para iuli niya ang cellphone. Ha? Oh, Sure ka? oh, atik-atikon na kog sugot ba kunuhay nisugot na ko sa iya ha para hatagan pud ta niyang allowance balik niya. Ibalik na sa to ang cellphone.